Wala sang tao. Sino yun na? Ako ni! Sino ikaw? Ano, nagkaintindihan eh. Ako ni! Ako man ni! Sino na? Ikaw, sino ka? Ako ni! Sino ka gani? Ikaw, sino ka? Ako ni! Sabi ko, ako ni. Ako ni! Bata ni! Antay ko na! Ay, Nakuha mo doon? wala pa. Ako, nakuha ko doon. Ay, Maya. Maya. Buksin ako na. Ako ni. Ah. Si Margarita. Rita? Oo. Ah. Gipatawag ko ikaw pero ako nagpalapit sa imo. Gusto naman na ron. Sino magpatawag? Amo ito magpalapit. Nabuol mo doon? Anong nabuol? Nabuol mo doon ang gintext ko sa imo. Nag-text ka? Oo. Dali lang, lingon ko ang cellphone ko. Oo, nag-text ka gali. Ay, Palihog ko, hulbutan na. Kay gaina pag-aangot. Ang, ano ni? ang saksakan starter mo. Charger, eh. Kita mo, fire prevention months mo. Salam- Dapat kita nga mga panimalay, dapat responsable kita. Ay, tama gali. Oo, kay mabudlay na. Salamat pag-remind ha. sa Masunugan kita, mabudlay. Simba ko, oy. Dapat magaling kita sa balay. Naka-unplug ang mga saksakan nga wala na natin ginagamit. Tama, tama. O, di ba? Oh, salamat sa pag-remind ha. Salamat sa iyo. Ako na lang nagpalapit sa imo kaya Ngaari ka di. ngari ka man di. Ay, sino nga ning balay ni? Amo ni balay. Ay, inyo gali ni balay nga nadiri ko natulog. Sige lang. Hindi ka magkabalaka kaya amo na niyang uli mo nga pagtulog diri. Ulihin nga pagtulog? Dali lang. Maraglain eh. Palihog magpungko ang tanan. Sige. Dirita sa sala kay para medyo di kayo init. Sige. Mabuta diri sa kwarto gud init kaayo. Diri siya lingkod diri. Bet? Urita? Siguro, mapansin mo naman siguro kung nga aging patawag ko ikaw. Marag dali lang. Marag medyo di ko kaginawa. Hindi ka kaginawa? Basig Gusto mo sulok-sulokon ko ikaw? Ano gusto mo, Pet? Shatsu, judo, o taekwondo? gusto ko kuan. Ang kwando-kwando? Kwando. Okay na ko. At least nana ko diri sa gawas. Pet? Rita? Palangga mo ko? Rita, kung palangga lang ang imong ginapamangkot sa kuha. Sobrata ka palangga. Amo ba? Kabalo makas ako mga ginaagyan dati, di ba? Oo. Pila na ka mga babayang nagalagas-lagas Oo. ako. Kabalo gid ko simo nga wala gid ikaw sa una patawad eh. Ug isa pa. Kilala na kita kung ano ka man gid dati. Pero, Ikaw si Pet nga wala patawad. pet, malu. Ang kanding, baka, mamoy, manok. Oo. Nabalaan ko na inatanan, Pet, kung ano ka dati. Pero, nagpasalamat ko kay gidawat mo ako biskin amo tong mga past na ko. Gidawat ko ikaw kaga nagpasugot man ako nga rumpagon mo nga akon nga banggirahan. Biskin isa ka bulan pa lang ang atong relasyon pero nakita ko nga palangga ko nimo. Oo, Ako? Pet. Ako? Palangga mo ko, kabalo ko sina, pero... Ako palangga mo ba ko? Rita? Ah... Palihog magsabat. Oo.
Salamat. Salamat kay Palangga. Pet, Rita. amo ganin yung problema kaya Bago na mo na yung bala. grabe yung mga laway mo gatalsik sa akon pa. Amo gani nga ginpatawag ko ikaw kaya may araman ako gusto nga ihambal sa imo. Ayaw na pag-explain. Gusto ko gidi explain eh. Ayaw na pag-explain. Balang ko na nga Palangga ko nimo. Pet, about ini sa aton nga pagpalanggaan ay. Balang ko na nga Palangga ko nimo. Kabay pa kung tani, Pet. Kung ano ba nang imong resulta sini. Nagahangyo lang ako nga patawaron mo ako. Kay kabalo ako nga tugay mo naman ako gipatawad. Di ba ginapatawad mo ako? Iklaro, gipatawad. Dugay mo naman ako, di ba gipa tawad? Mayan ang klaro. Sa subong gani, nagatawad na ako sa imo. Ay, dali lang. Abi mo na kong kaatbang taka, di din mo itsura ang akong kastorya. Nagahulat-hulat gani ako, Pet, nga kalsuhan mo ako. Tingala ko. Pero, Ganina ra kong sigig panimaho. pero ginatistingan ko lang ina kay Ikaw ang picture out. base sa sunod, Pet. Hindi na kita magkita eh. Rita? Nga nambal mo nga di na kita magkitain. Kagamo na lang ini ang huli nga pagkitain natin, dire. Dire sa babaw sang kalimutan. Dali lang kayo nalibog ko. Di ko maintindihan. Pet, Rita, dali lang. Dali lang. nangyayari ko gusto yung palsi mo, Pet. Anong buot mo ang balon? Ang batuan sa Pet. Hindi ko ikaw palangga. Oo, palangga mo ako, nabatyagan ko. Kagsamtang kita na nabatyagan ko man, nga nagbago, kagagulan mo na ako, kinatunto. Pero ginpilit ko, Pet, nga palanggaon ikaw. Para masuklian kag mabayluhan ng mga pagpalangga mo kag ginahimo mga effort sa akon. Pero Anong buot mo ang... pero nag-abot Ano ba, mama? ang time, Pet, nga until I met you. Till I met you. Meet mo na ako. Meet din kita. I met you. Pet, hindi ko kayo palangga ikaw. Hindi ko ikaw kaya palanggain. Abi ko man ako ang palangga mo. Gusto ko man ikaw palanggaon, pero hindi ko mahimo. Nag-uupod kita, Pet. Upod kita magtulog. Pero si George kaya po nangara sa una-una ko. Si George? Oo. Si George nga imong ex? Si George nga pa nung balot. Hasta subong palangga ko gyapon si George. Nga nang subong mamalang nagihambal ka na ako. Namiss ko ang mga itlog ni George. Oo. Si George nga pa nung balot. Palangga ko. Pero I try my best nga palanggaon ko man ikaw, Pet, sa bailo sa mga pagpalangga mo. Pero si George, Ken, ginapagita ko gami-gami ang mga itlog ni George. Bangod lang ba sa itlog ni George? Lain si George. Ako? Lain si George. Si George may itlog nga 17 days, 15 days, 16 days, kag 18 days. Pero ang imo, Pet, 14 days lang yun na, hindi mo kaya. Buot mo siyang ganon. Di mo na gusto ang itlog sa pogo. Hindi. Hindi ko itungod gamay. Lain ka si George. Mapinalanggaon si George. Ibig sabihin, Bisan pa man nagbalot lang siya, pero
ipatagbaw niya ako. Ibig sabihin, mas dako ang itlog sa... Ang itlog sa pato Oo. kaysa sa itlog sa pugo. Bet, I'm sorry. Itlog ni George na pangita ko. Anong buot mga balon? Biyaan mo na ko? Hindi ko na makaya. Hindi ko na makaya ang tuso ng itlog mo. Ano itlog ka pugo. Pero kita... Bet, Di ka ba maluoy siya ko, ha? naluoy man ako sa imo pero mas makaluluoy ta kung panugayon pa nato nini. Kay tungod palangga mo ako pero ang ginapakita ko lang sa imo nga pagpalangga isa lang kapakuno-kuno. Wala ka ba kabalo nga sakit ang imog-imo para ka Oo, na... bisan sakit pero ginuntat ko na ini subong. Amo gani nga nagpalapit ako sa imo. Kay gusto ko tanan ibalik ang mga itlog mo. Ara isa ka tre. Hanggang magid siya. Alam nga yung itlog sa pugo. Rita! Pasaylo ako. Rita! Rita! Pasaylo ako. Ginabalik ko na sa mga ipanghatag mo sa ako. Ibalik ko na ang ginregalo mo sa akon nga Spartan nga Smagol. Biyaan mo na gito. Ibalik ko na ini pati ang sintanso. Ang gamit na ba na sa mga protein sa